Hala ko no bet, sa di pa mo padadyog sangag ini mga pangutana, ato sang i-shout out si Roy Kahis diya sa Bukidnon. Matud pa niya, shout out pod sa mga kahis diya sa Bohol. Ahong balikon, shout out diha kay Roy Kahis diya sa Bukidnon. Karon, atong basahon ni nga pangutana be, kisa man gikan ni Rans Bruce Jaron. Shout out diha kay Rans Bruce Jaron. Atong basahon ni diyang pangutana be. Soy Sano Republic, pansina pod ni akong pangutana soy. Tinuod na soy nga sa mga lalaki daw ug mamatay ang malangit katurang mga pisot. Kamatay. Pa-shout out soy from Talisay City, Cebu. Uy, sa tanang mga taga Talisay City, Cebu, labi na tong naglantaw sa itong mga pasiaw, shout out sa inyo ang tanan diha. Soy, paminaw soy kay kang tubagon ani imong pangutana soy ha. Agahon tubag ini soy, tinuod soy. Kay mano, kita manggong mga laki soy, dun naman gutay lig-on nga basihan, unsaon nga makadung ta adtong langit, inigpanaw nato nga ri sa kalibutan. Karon, kung mangutana ka soy kung unsa na nga basihan, way lain soy kundi ang binuhatan sa ato ang balaang upaw nga naa makita ni ato ang bilahan. Karon, para imo masabtan ang tanan soy, ang pisot ug ang tuli atong hatagan og makong kalahian. Una, manong makasasaan tuli soy? Tungod lagi kay ang balaang upaw dunay kagawasan, gahajama-jama na magjuhot atong itom nga kasugpanan. Wa pa na kuntinto ang dimungkog, hingsawong pa jud atong sapa sa kasaypanan, bisan jawag wa pay gipanumpaan. Unsa kay gibawal ba dyan na sa simbahan? Karon, ikaduha soy, aritas pisot nga kinaluojan. Ang balaang upaw, wa jud intawon hatagi kagawasan. Agsinaw nga gitap-tapan. Unja, ang pinakasakit soy, kay gusto pud unta si Jang musawom atong sapa sa kasaypanan, pero kanunay laman ahinginlan. Lagi, ang mga bajay pod, kung makasimhot atong bahong tiktek, kabuhi man na dyan pasanginlan, wa jud intawon si Jay nahimo soy, hingatras na laman, o gabukot aning panit nga kinabagaan. 너무 졸라 기지는 않았지만 네가 너무 착해 보여 그냥 몇 번 만났어